Pagungudo sa tigpalusot sa fake nga kwarta nakuha sa CCTV. Duha ang nabiktima sulod sa usa ka mall. Labor Union musangat sa petisyon alang sa pagpa-increase sa sweldo og 1 peso agi og protesta. Mga empleyado sa My Gold Pawn Shop ipaubo sa lie detector test aron pagsusi kung aduna kanilay kakonsabo sa mga tulisan. Mga magtutudlo mireklamo nga mahurot ang ilang panahon sa pagpatuman sa bagong performance system kaysa pagpangandam sa ilang klase. DSWD ug mayor sa Daan Bantayan gireklamo nga wala mahatag ang shelter assistance sa mga biktima sa bagyo. Apan mayor mipasangil nga iyang kontra sa politika ang nagpasiugda. Maayong hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes petsa 28 sa buwan sa Abril tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang hihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Tungod sa hulga sa epekto sa huwaw, gimando na ni Governor Junjun Davide ngadto sa upat ka department heads ang paglibot sa mga kalungsuran aron sutaon ang problema nunot sa nasinating grabing kainit sa panahon. Ang composite team sa Kapitolyo Gilang Kuban sa Provincial Agriculture, Provincial Veterinarian, Penro ug PDRRMO kinsa mao'y gitakasan sa pagsusi sa supply sa tubig, mga pananom ug kaumahan. Wa pa hinuoy mikumpirmar nga taga Local Risk Reduction Management Office nga dunay dakong kadaot na silang nasinati. Ug aron malikayan ang kadaot usa ka water summit ang gikatakdang mahitabo duha ka semana gikan karon. Summertime ron siya nya napunot during the summit. Most probably ang mo kuan diri kani mga like municipal agriculturists, farmer representatives mo represent sa atong mga farmer associations and fishermen associations sa kalungsuran. Dugang volume sa tubig ang gipangayo sa MCWD gikan sa supplier sa tubig gikan sa lungsod sa Carmen. Kini ang ilang iabuno sa nagkuwang na supply sa bagatang bahin sa ilang franchise area. Human na hubsan ang Buhisan Dam ug ni menos ang tubig na nakuha gikan sa Haklupan Dam. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Mangayo og increase nga 6,000 cubic meters nga tubig ang MCWD gikan sa Carmen Water Bulk Supplier. Matud sa chairman sa MCWD Rini Mercado, 18,000 cubic meters ang kasamtangan nga ilang gidawat nga tubig gikan sa Carmen. Sila adunay kontrata alang sa pag-supply og 30,000 cubic meters ug ang 10,000 cubic meters gikatakda nga idugang karon pauntang Disyembre. I want to repeat na ang requirement nato wala napay tubig naagi tubig na in fact ang ato ang Carmen Board karon napay capacity nga maghatag more than we have contracted. Ang Konseho sa Dakbayan sa Sugbo mipasar sa usa ka resolusyon nga nag-awhag sa MCWD sa pag-supply og tubig sa pipila ka mga barangay tungod sa nasinati nga huwaw. Apan matud ni Mercado, nagkuwang ang mga water tankers sa syudad nga makahatod sa tubig ngadto sa mga apektadong barangay. Niminos usab ang nakuha nga tubig gikan sa Haklupan Dam, gikan sa 30,000 cubic meters ngadto na lang sa 20,000 cubic meters nga mao ang gisaligan sa habagatan nga franchise area sa MCWD. Kuwang man okay. Ang affected barangays ko karon because of the El Niños, about 30 barangays. Ito mga highland, mga upland barangays. So how do we solve that problem? Direct the city to provide more tanks? Well, the city is working on that now. Okay, di man tayo magkapalit ng ditso. Ray Pasaporte, News 5. Mga labor groups nangandam sa ilang himuon nga pagprotesta sa Labor Day karong Biyernes. Usa sa mga labor unions mo-file og piso nga token wage hike petition alang sa pagpadayag sa ilang kasagmuyo sa wala paghatag sa kapin sa usa ka gatos ka pesos nga aumento sa sweldo. King Perez, Sugin Limi.
Lakip sa mga nagunang labor issue sa Sugbo nga ilang tukion mao ang pagpanaktak sa mga empleyado ug pagtukod og labor union sud sa KEPCO Power ug ang pagpanangtang og mga empleyado sa GME7 sa mga regional stations. Apil usab sa Labor Day issue batok sa administrasyon ang pag-execute sa OFW nga gihimong drug mule nga si Mary Jane Veloso karong adlaw dito sa Indonesia. Guilty si Mary Jane or not, the point is, napugos sila gawa sa atong nasod kay walay trabaho dire o kamay kaayo. Karong semana gikatakda ang iduso atubangan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang managlahing sugyot sa wage adjustment gikan sa piso ngadto sa 5 pesos. Tuyong gipangayo sa ALU TUCP ang piso nga wage adjustment sa 327 pesos nga minimum wage sa Sugbo. Alang sa pagpakita silang kasagmuyo sa kapakya sa paghatag sa gipangayong wage increase. Ngayon ang gobyerno nga inclusive growth. But look at the workers. We are not in the loop. We are left behind. Gipasabot sa Department of Labor and Employment nga dili dali ang gipangayo nga wage increase o adjustment. Kini tungod kay moagi pa og konsultasyon ngadto sa tanang habig nga apektado sa gisugyot nga pag-aumento sa suhulan sama na lang sa mga tigpatigayon. Gobyerno, ang atong panglantaw is for the good of all. No, dili lang kay sa trabante, dili lang sa negosyante, kung dili sa tibuok Pilipino. No, apil na ang way trabaho, apil na ang mga nagtrabaho, even the kanang mga investors coming in, no, ang tanan o naging inclusive growth. Gikumpirmar ni Dolly 7 Assistant Director Lilia Estiliore nga anhi sa Sugbo mo sa ulog sa Labor Day si Presidente Noynoy Aquino alang sa paglusad sa programang Job Start nga gipunduhan sa Asian Development Bank. Dinhi sa Sugbo i-pilot test ang programa nga dunay target partnership uban ang gatusan ka mga employers. It's actually a training strategy so that our graduates, no, or our workers, our youth, not necessarily graduates, kasi pa kahuman, nga andam na sa panrabaho, ma-expose na sila sa actual work operations. King Perez, News 5. Kapin 3,000 ka mga bakanteng trabaho ang i-offer karong Mayo 1 sa ipahigayong job fair sa Kapitolyo. Jinky Rosit, Suginlimi. Magdasok unya karong Mayo 1 ang daghang nangita og trabaho sud sa Social Hall sa Kapitolyo aron mangindahay nga makatrabaho. Ang Public Employment Services Office mibuhat ining tinuig nga programa agig pagpakita og dakong suporta sa sektor sa mga mamumuo. Gipaybaw sa peso nga 41 na ka mga kumpanya ang mikumpirmar nga mosalmot sa job fair karong Biyernes, Mayo 1. Muabot sab sa 3,768 ang mga bakanteng trabaho nga mahimong kasudlan sa madawat nga mga aplikante. I think this time it will be mainly because based on our conversation with the companies, they're really in need. Grabe ang ilang need, no? So there will be many who will be hired on the spot. Gipanlantawan nga 20% o mas taas pagikan sa kinatibukang ihap sa aplikante ang posibleng madawat diha-diha dayon. And when we talk of services, these are the malls, the department stores, the BPOs, the hotels, those who are involved in rendering services to their clients. Ang local job fair usasab ka one-stop shop kay makita ang desk sa ubang mga ahensya sa gobyerno nga makahatag sa mga rekisito sa usa ka aplikante. Jinky Rosit, News 5. Niyato pang Biyernes na dawat sa Dole 7 ang notice of termination sa mga empleyado sa GMA7 Cebu. Di inapektado sa gihimong retrenchment sa maong network ang 18 ka mga empleyado karong Mayo 30. Reklamo sa mga nataktak ng mga empleyado nga wa sila hatagi og notice sa maong retrenchment. Matod ni Lilia Estiliore, ang Assistant Director sa Dole 7, nga mahimo kini nang ireklamo sa NLRC. Kun wa sab muuyon ang mga retrenched employees sa pagtaktak kanila tungod sa rason nga redundant ang ilang mga posisyon, mahimo sab silang musangat og illegal dismissal complaint sa samang government agency. Nasayran nga gatusan ka mga empleyado sa mga regional offices Lukop nasod ang gitaktak sa GMA7 management niadtong Biyernes dungan sa paghunong sa pipila ka mga programa. Wala ta na kumbensir na
kanang redundant yun ato position, no? Tanaw na ito kikinanglan nagyapon ta, nililisan nagyapon ta, no? So we could file illegal dismissal with the NLRC, National Labor Relations Commission. So, and with the illegal dismissal case, the workers could ask for reinstatement. So while the case is pending, no, for how long the case has been pending, makadaog ang trabahante, then they will be paid the back wages. Nga di jud kung tatamusugot nga kung panalitan na ay gamay nga decrease sa profit sa company, ang isakripisyo mga workers dili untay ingana. Mamalhin na sugod ugma ang 70 ka pamilyang gipabakwit sa miaging semana gikan sa Inayawan landfill. Matud sa pangu sa Department for the Welfare of the Urban Poor, kundiwop, Attorney Colin Rosel, nga sa sitio San Isidro sa Barangay Inayawan, ipahimutang sila. Ang maong luna nga gipanag-iya sa pamilyang Abangan dunay gikadakon nga 2.1 hectares. Matud ni Rosel, dugay na silang nakigsabot sa tag-iya niini kay plano nilang magamit sa socialized housing program. Hinuon ang kabalhinan sa 70 ka pamilya ugma temporaryo una samtang gipaabot pa nga himuon ang building sa Cebu City Government nga mahimong permanente nilang kapuyan. Just recently, atong gi-reconfirm na siya through sa barangay captain sad, the representatives of the owners will allow it nga adto. Insofar as serious man ta sa ato ang acquisition process diyang lapita. Kunya, so we do not see problem, wa tay problema diha sa ato ang kuan kanang pagbutang sa ilaha, no, kay na may letter nila nga permitting it, no, pero ang ato ang challenge is what will happen to the place later ba. So with the corresponding plans nato sa place nga up for acquisition, ang ato ang gibuhat is ato ni silang himuan ngadto pareha sa sitwasyon sa atong gi-adapt sa kamagayan nga naa. Wa mo tunga sa hearing sa Omnibus Motion for Reinvestigation ang asawa ni Ronda Vice Mayor John Ungab. Kinsa gitudlong bibunal og baseball bat sa usa ka abogada nga iyang gidudahang kabit sa iyang bana. Atol sa labing unang husay sa kaso nga gidungog sa sala ni Judge Grace Veloso Fernandez sa MTCC Branch 8, wa mitunga si Pearl Ungab. Butang yuon sa kampo ni Attorney Giselle Chu ang korte sa ipadayon ng ang kasong attempted murder ug di lang slight physical injuries batok sa asawa sa Vice Mayor. Giatagan ni Judge Fernandez og napu kaadlaw ang kampo ni Ungab aron makasumiter sa ilang tubag sa giduso nga mosyon. Giklaro sa abogado ni Chu nga magpadayon kini maong kaso batok ni Ungab. Nagbunal. Ako nasa katungod ang bunal pa may katungod ang mubunal. Kasi yaram na kasilosa ra sa Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle misa ulog og misa alang sa 450th Kaplag Anniversary. Grand reenactment sa Kaplag gipahigayon sab. Leslie Camnada Vestil, Sugin Limi. Sa ikasiyam nga nobenaryo alang sa kasaulugan sa ika-450 nga anibersaryo sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño, gihimo ang grand reenactment niini. Human sa reenactment, gisunod ang Santos na Misa nga giselebrar ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Sa iyang wali, giagni niini ang katawhan sa paghatag og importansya sa kasaulugan sa kaplag. Nang hinaot kini nga di lang kutob sa pagselebrar sa kaplag, kundi hinuklogan sab kun unsay katuyuan niini. Dugang pa ni Cardinal Tagle nga kun kita makaplagan sa Ginoo, angay sundon ang iyang mga pagtulunan. Sino ang nahanap tayo? At patuloy tayong hinahanap ni Jesus.
Huwag tayong mahihiyak, huwag tayong matatakot. Marami kang sugat, pinayin ka, hindi ka makatayo, gumagapaw ka, napakadaliw. Don't worry, don't you fret. Be calm. The shepherd will find you. Nakasabot ang rektor sa Basilica Minore del Santo Niño, Father Jonas Mijares, kung nganong minus ang mitambong sa mga kalihukan sa kaplag, kay lahi ra kini sa Fiesta Senior. Naatulsab na ting trabaho ang mga kalihukan sa kaplag, sama sa pluvial procession, ingon man ang prosesyon karong hapon. Few days ago, we were told to drop a letter na sumuntahan usab sa office sa Vice Mayor of the Mayor madeklara unta ang ugma o halde. I don't know kung saan status niya ito. Nahuman ang misa nga gisaulog ni Cardinal Tagle pinaagi sa pagsayaw ug sinulog at tubangan sa imahe sa balaang bata. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Bagong modus sa tigpalusot og fake na kwarta na kuhaan sa CCTV sud sa usa ka mall sa Rakbayan sa Mandawi. Mipahimangno karon ang kapulisan og nangayo og tabang sa pag-ila aron pagsikop sa suspect. Ani ang exclusive report ni Andrea Patenya. Gipay magnuan karon ng publiko nga di basta-basta musugot nga magpasinsilyo o magpatibuok sa ilang kwarta sa mga tao nga di nila kaila aron di mabiktima sa bagong modus sa fake money. Kuha sa CCTV sa usa ka mall sa Mandawi City ang usa sa mga suspect ning maong modus. Sa samang Pinoy fast food outlet gihapon di inahitabo ang pagpangawat sa salisigang ni atong miaging simana, mitira ang suspect sa fake money modus. Nisud ang suspect sa mall ni atong Domingo pasado alas 7 sa gabi. Naka-white t-shirt kini og shorts anaa sa 40 pataas ang pangidaron ug kanipiso na ang buhok sa agtang. 7:11 PM kini misud sa fast food outlet ug mihangyo sa cashier nga si Menchi nga ipasinsi og tag 100 peso bills iyang da nga 500 peso bills worth 4,000 pesos. Wa misugot si Menchi mao nga miingon ang suspect nga ipatibuok na lang niya og tag 1,000 iyang 500 peso bills worth 3,000 pesos ug mitando na lang sab si Menchi. Pagdawat sa suspect sa 1,000 bills gikan ni Menchi, miusab kunuhay iyang huna-huna ug miingon nga di na lang siya mudayon sa pagpatibuok. Gibalik niya ang 1,000 bills ngadto sa kahera o gibawi iyang 500 bills apan sekreto na day niya nga giswap ang original 1,000 peso bills ug peke nga kwarta. Diha na lang nakabantay si Menchi nga peke ang tulo ka 1,000 bills nga gibalik ngadto kaniya sa dihang nag-check na siya sa serial number sa mga kwarta sa ilang kaha. Gilipat-lipat sa ko niya ba since busy sa mi ato nga time. Makain ka mga marhanas siya, nga maayon kay siya. Okay, kuan mo siya, the way siya musulti is kanang kuan formal ramang good kay siya good. Kanang mura kag makakuan nga customer gid siya ba. Human sa insidente, makitaan nga nagdagan-dagan ang suspect gawa sa fast food outlet. Mika na og kini sa ground floor ug namiktima na sa buglaing babae nga customer sa usa ka coffee shop gamit ang samang modus, di nakadagit na sabsiyag 1,000 pesos. Sa diyang gibayad na sa biktima iyang kwarta, nauwaw kini kay gipahibaw nga peke ang iyang gitunol nga 1,000 bill, mao nga mireklamo siya sa security office sa mall. Gipakita siya sa CCTV footage nga kuha sa fast food outlet ug matod sa babae ang lalaking na biktima sa cashier, mausab ang ni biktima kaniya. Tungod niini, mi conduct og crime awareness and prevention seminar si Mandawi City Police Station 2 Chief Miguel Andeza sa mga kawani sa maong mall kaganihang buntag. Kanang concern kanang murag lesson for learn nakabanga kailangan maski on sa pakakapas or ka on sa pakakuan kailangan double check na lang gid sa money. Nya sa di man sa natumalikayan good kung kuan maka-entertain man gud ta mga inana may encounter so kailangan na lang good focus na lang gud.
Mato ni Andeza, karon pa siya nakaengkwentro ni ining hatag bawi modus sa peke nga kwarta sud sa mga malls kay kasagaran nilang nahibaw-an mao ang pagpamiktima sa mga sari-sari stores diin tiguang na ang tigbantay ug di nakaklaro sa kwarta. Matud pa, duna na sila impormasyon nga nakuha kabahin sa identity ug location sa suspect apan nangayo gihapon sila tabang sa publiko sa pag-ila niini aron ilang mapasaka og kaso nga swindling ug possession of counterfeit money. Kung palihog lang mahimutang matawag sa amuang hotline dari sa station to para mapasakaan nato ni og kaso. Tambag sab niya sa publiko, Atong timan-an ang word na don't entertain strangers, no? Ilabi na wa pakaila. Andrea Patenia, News 5. Ipadayon sa bagong officer in charge sa Cebu City Police Office Station 2 ang mga nasugdan sa kanhinining hepe nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu. Ang hepe sa Theft and Robbery Section nga si Police Chief Inspector David Senior mo gitahasan ni CCPO OIC Marciano Batiancela Jr. na mulingkod sa maong presinto samtang giimbestigar pa ang mga reklamo batok ni Chu ug sa iyang mga sakop. Si Senior duna na experience sa maong police station human na-assign kini kaniadto sud sa 7 ka buwan. Alang kang senyor nga gamay lang ang iyang himuong kabag-uhan kinagmalampuson si Chu sa pagpatuman sa Oplan Libud Suruy sa maong area of responsibility. Di sab siya manghilabot sa mga ongoing investigation sa mga reklamo batok sa mga pulis sa Station 2. Asa man si Tibis, di halang Tibis? Yeah. Nalay mga changes, huwag may ragay changes kay may mga pagkadapon ni Sir Cho ang station niya. Daghan sang tao ang police station doon. Susiyon sa kapulisan ang kalambigitan sa mga empleyado sa nahitabong pagpanulis sa may gold pawn shop sa Dalan Colon. Usa sa mga suspect na nakuhaan sa CCTV camera, mausab ang suspect sa pagpanulis sa E-Bingo Club sa Mandawi City. King Perez, Suginlimi. Doon na request letter ang pangu sa Cebu City Police Theft and Robbery Section alang sa pagpaubos sa lie detector test sa unom ka mga empleyado sa My Gold Pawn Shop nga gitulis ni atong Sabado. Tinguha sa request ni Chief Inspector David Senior nga masusi ang pagduda nga kakunsabo sa mga tulisan ng mga empleyado sa pawn shop. Susihon usab sa investigasyon kung ngano nahitabo ang pagpanulis atol sa pagpang-display sa mga alahas nga dali kining nahipo sa mga tulisan sud sa 3 minutos. Ug ngano wala sa gawas magbantay ang security guard nga si Rodito Jimenez atol niini. Dugay usab nakatawag ang security guard sa mga pulis. Ato gi-request na to la ug mo request sila inig actual lang sa actual sa examination. Di na to mapugos. So pwede sila mo di? Pwede mo di. Matod sa impormasyon nga nahipo sa mga pulis wa na dinhi sa Sugbo ang mga tulisan. Apan nailhan ang usa sa upat niini nga si Michael Florida. Si Florida mausab ang usa sa mga gilang nga mituli sa E-Bingo Club sa Mandawi ug adunay pending warrant of arrest gikan sa Mandawi City RTC. Hangtod karon dili pa makatag og kantidad ang My Gold Pawn Shop sa kantidad sa mga lahas nga nadala sa mga tulisan. Ongoing to kuno ang inventory. Ato lang waton basin karon ug makahatag sila para before ma-file ang kaso na lagi ma'am. King Perez, News 5. Wa pa makasugod ang ombudsman sa pag-imbestigar sa kamatayon sa 11 anyos nga batang Libud Suruy kinsa giingon gipatid-patidan sa pulis. Human sa duha ka semana sa pagtumaw sa issue batok sa mga pulis, naghuwat pa ang ombudsman sa suwat gikan sa Vice Mayor aron sugdan ang ilang investigasyon. Jinky Rosit, Suginlimi. Hangtod karon wa pa madawat sa buhatan sa Visayas Ombudsman ang suwat hangyo ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella nga sila mao'y lead agency nga moimbestigar sa kaso sa 11 anyos nga batang si Chastity kinsa namatay tungod sa police brutality. Usa ka task force ang gitukod ni Labella kini human sa daghang mga ahensya ang miimbestigar sa hitabo. Sugdan sa Ombudsman ang investigasyon sa gayong madawat nila ang suwat. And in fact, we are closely monitoring media reports. Because once we find na it's possible that a public officer is involved, we can come in immediately and conduct the fact-finding investigation. Ang Visayas Ombudsman subli nagpainumdum nga sa tanang government employees labi na sa mga pulis nga magmatngon kanunay sila mga lihok tungod kay og dunay kaso batok nila, posible kining mahimong rason aron mataktak sila sa serbisyo. Daghang mata ang nagtan-aw sa among tanang lihok, whether we are in office, inside our office, or outside of it.
So, we have to be very careful with our actions. Kagahapon ang DSWS mibisita sa buhatan sa NBI 7 aron pagpahibaw nga anaa na silang kustodiya ang child witness sa maong kaso. Jinky Rosit, News 5. Mga magtutudlo mireklamo sa paghatag kanila og dugang trabaho aron lang masukod ang ilang nahimo sud sa school year. Gikabalak-an nga mabiyaan nila ang pagpangandam sa klase ug maumol ang mas daghan nga panahon alang sa pag-secure sa mga requirement niini. Andrea Patenya, Suginlimi. Wala na ang Philippine history. Nireklamo ang usa ka grupo sa mga magtutudlo sa giingong kahasol ug kaway klaro sa implementasyon sa RPMS kun results-based performance management system nga requirement na karon sa Civil Service Commission gikan sa mga magtutudlo. Sa school year 2015 to 2016 paunta kini i-apply apan kalit nga mi-issue og guidelines ang Department of Education niadtong February 6 ning tuiga nga nag-require dayon sa mga magtutudlo sa paghimo niini alang sa school year 2014 to 2015. Matod sa TDC kun Teachers Dignity Coalition, daghan sa mga magtutudlo ang wa pa kasabot kung unsaon kini pagbuhat kay wa kini ma-explain og tarong ngadto kanila. February 6 pa gani na human ang guidelines gi-implement naman sa ubang division, ma'am. So ang mga maestra dahil di mi kabaw unsaon dahil February 6 pa man na siya gihatag, nagkabuang ang mga maestra kung unsaon nila pag-comply. Dili man mi ka bakasyon kung dili mi cleared sa amo ang clearance. Ang RPMS gikinahanglan aron pag-monitor sa output sa mga magtutudlo sa tibuok nasud. Duna sila'y requirement sama niini kaniadto apan sa bagong RPMS kinahanglan nga isubmit sa mga magtutudlo tanang dokumento nga magpamatuod sa mga activities sa ilang klase, isip ebidensya sa ilang performance. Matud pa, nagsigi na lang og pangukay karon sa ilang mga dokumento ang mga magtutudlo ug wa pa gyud ka bakasyon aron lang mahuman ilang RPMS. Gikahadlukan sa TDC nga mahurot na lang tanang oras alang niini imbis nga mag-andam alang sa ilang mga lessons. We are questioning the applicability of the said evaluation kasi teachers, ma'am, are doing many things. So ang mga maestra na instead na magtudlo na lang maghimog lesson plan ang amo ang himuon, magsige pa mighipos sa tanang amo ang kinahanglanon para ma-verify ang amo ang grado. Apan gihima ka kini ni Department of Education Cebu City Schools Division Superintendent Rhea Mar Angtud. Matud sa DepEd, importante ang RPMS aron mapalambo ang kalidad sa pagtudlo. Mahimo siguro nga nalisdan ang teachers tungod kay anything good nga bag-o maglisod man gyud tayo nagsugod ana. Pero I think kanang ug imod yung hinaon where Cebu City is concerned, we have conducted orientation, we have conducted target setting. Kung imo na siyang hunaon ato man na siyang gikuan kung say function gid sa maestra. Laing reklamo sa TDC nga dunay mga teachers gikan sa ubang DepEd divisions nga nagbuhat na niini samtang duna say wa pa gi-require sa pagsumiti niini. Apan giklaro ni Dr. Angtud nga required gyud tanang teachers sa tanang DepEd divisions sa pagsumiti niini alang sa ilang bonuses ug aron mahatagan og teachers appointments gikan sa civil service. Nasayran nga ang RPMS lakip sab sa mga gikinahanglan alang sa full implementation sa K-12 program sa DepEd nga buot sa TDC nga suspenso. We think that K-12 is a good curriculum, but unfortunately the government is not ready for it. As a teacher, classroom teacher ako, ma'am, an ordinary classroom teacher, we can see the problem in the grassroots. Andrea Patenya, News 5. Pabiling daghang reklamo bahin sa pagpang-apod-apod sa emergency shelter assistance sa DSWD ang mga biktima sa bagyong Yolanda sama sa lungsod sa Daan Bantayan. Lakip nilang gireklamo ang ilang mayor, Suginlimi King Perez. Reklamo sa mga residente sa lungsod sa Daan Bantayan nga wa pa makadawat ang tanang na lista nga na biktima sa bagyo. Anana sa panhudlanan sa lokal nga kagamhanan sa mga lungsod, ang pondo nga mokantidad og 425.8 million pesos alang sa 16,000 ka mga nagubang panimay. 10,000 pesos sa madawat sa mga partially damaged, samtang 30,000 pesos sa totally damaged houses. Dihang gipanghatag ang emergency shelter assistance, doon ay mga residente nga wa na sa listahan ng ilang mga pangan. Samtang ang uban nga na-assess nga totally damaged, gi-classify na lang kini nga partially damaged.
Ang akong pangutanan sa mauni, ang ibasihan ang household per barangay before Yolanda, kami appeal yun ni. Di naman sa ay kay ang ina naman sa ang pag-re-evaluate household survey after Yolanda. Sa phone interview ni Mayor Augusto Coro, matud niini nga bag-uhay lang siyang nangapod-apod og kwarta, diin 25% na ang napagawas nga kwarta sa gigahin nga Emergency Shelter Assistance Fund sa DSWD. Giangkon sa mayor nga dili mahatagan ang tanan sa unang nalista kay dunay guidelines nga gisunod. Sama sa dili hatagan og assistance fund ang namuyo sa peligrong dapit. Mga natabangan na sa aid organizations ug kadtong mga dili kabus. Silang hatagan, silang hatagan, at yun na sila mamasin. Reklamo ni Estela Pipito sa Barangay Paho kung nganong gipaagi og cheque inay cash ang assistance. Kinahanglan pa nilang iagi ang cheque og money changer nga nangabot silang lugar. Duda nila nga gisugo sa mayor ang mao money changer, din patugutan og 1% ang pagpa-encash sa cheque. Ganong partially ko, ma'am. Isa partially ko sa record ko. Unya, og ikatutal na ko, insya. Og itutality ka, second batch ka. Nya, anos ang second batch? Di siya musubag og anos aso. I-accept na lang na ko, nga ko yung reklamo. I believe nga ang mayor is aware sa nahitabo ngayon na. Pero mo po ni among pangutana nga why is it in a form of check? Nga nung dili naman gi-cash nga. Or else they can invite BDO or land bank nga may muanha din ha para mo na lang mausa ang ilis. Mayor. Tapos yun na nakuki nga, i-city. Kayo nung for control purposes. Ano? Ikaw pa ba na po stake? Unsa po may control ako kung saan ay buhat nila stake nila? Kay questionable ang paagi sa pagpanghatag sa financial assistance, gusto sa mga residente nga ipagawas ang orihinal nga listahan sa mga mudawat ug ayuda. Misuwat na sab sila kang Mayor Coro, din dunay kopya ang Ombudsman, DSWD ug Office of the President. Matod sa abogado sa mga residente, why direktang tubag ang mayor sa ilang request. Wala gid niya gi-tackle ang issue as to among pangutana. Instead, medyo threatening and intimidating ang yung letter kay iya pa ganing gi-ulga nga ipadisbar ko naman niya. Sa habig sa DSWD-7 nga gikan kang Assistant Regional Director Shalane Lucero, ipasusi pa ang reklamo sa mga wa pa makadawat nga residente. Gilauman ni Lucero nga mugawas ang resulta sa investigasyon sunod semana. Apan alang kang Mayor Coro, gipamulitika lang siya sa mga katbang. Ay ko lang salient dan. Magkasi ko kay Malo, nireklamo sila mo din na. So, ipasulban na nila din ang Malo. Wala ko kakuha na na. Ano? King Perez, News 5. Nahitabo kagahapon sa buntag ang reenactment sa ika-494 nga anibersaryo sa kadaugan sa Mactan. Si kapatid star Vin Abrenica mao'y mida sa papel nga lapu-lapu, samtang ang Miss Earth 2014 nga si Jamie Herel ang mida isip Reyna Bulakna. Atong tanawon ang mabulukong kalihukan uban ni Ray Pasaporte. Pinaagi sa reenactment, gibalik lantaw sa mga upunganon ang panag-abot nilang Datu Lapu-Lapu ug Magellan. Niadtong tuig 1521, din gipukan sa labing unang bayani sa nasud, ang grupo ni Magellan nga buot musakop sa isla sa Mactan kaniadto. Midala sa papel ni Lapu-Lapu si kapatid star Vin Abrenica, samtang laing artista nga si Joseph Bitangcol mo ay nagmagellan. Ang Reyna Bulakna mao si Miss Earth 2014, Jamie Herel nga lumad nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. It was great. It's so great. Ang hirap maging in character, lalo na kung mga tao nakaharap sa'yo na nakasmile. So, kailangan mo din siyempre, hello. Kasi kung magiging in character ka, para kasi Lapu-Lapu, nakaganon ka lang. Parang gera eh. Dapat seryoso. So, medyo nahirapan, may ngingiti. Tapos, gaganon. So, Siyempre overwhelmed and thankful kasi napili ako as Magellan kasi siyempre history to ng Pilipinas so malaking bagay din to at nagkikwento ko rin sa mga kapag-anak ko, siyempre sa mga friends and siyempre dito pa ginawa so nung nag-start na yung performance parang sarap na-enjoy ko yung sana sabi ko sana movie siya, sana film. Matud ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga ang kasaulugan sa kadaugan sa Mactan ilang ipahinungod sa away ni Manny Pacquiao karong Domingo. Remember there was a time Manny Pacquiao was our Lapu-Lapu.
So of course, mingon man ta kadaugan sa Mactan. It's a kadaugan, so we dedicate this to Manny Pacquiao. Our celebration. Mensahe nimo kang Manny Pacquiao sa umaabot na Anyway, we're actually, the Filipinos are actually confident magjuta with what we have seen. And of course, as all of us Filipinos are dedicating ourselves and we're demonstrating something to show to Manny Pacquiao our support. Ray Pasaporte, News 5. Mas gipadak-an sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang paghandom sa kasumaran sa kadaugan ni Lapu-Lapu batok sa konkistador nga si Ferdinand Magellan. Gisuspenso ang anti-liquor drinking ordinance sa kadalanan ug gi-extend ang duha ka adlaw nga street party gikan sa dalan nga gipatung-an sa duha ka taytayan ngadto sa Lapu-Lapu City Hoops Dome. Ryan Sorote, Suginlimi. Tibok adlaw ang kalingawan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa ilang mas gipalapad nga duha ka adlaw nga kadaugan street party. Buntag, hapon, gabi, uway hunong ang pagpati sa mga taga-upon ug mga bisita. Bilingaw sad kining mga kinit-kalit nga mga performances sa kadalanan. Gidagsasad ang gikinamang Rampada Showdown sa mga sexy ug macho nga mga performers alang sa paghandom sa kadaugan ni Lapu-Lapu batok ni Ferdinand Magellan. Dunay mga crowd favorite tungod sa ilang unique concept ug mabulokong dance steps, formations o mga pakulo. Lakip sa mga paborito gikahugyawan ang mga dancers sa Barangay Babag, Mactan ug Inayawan. Sa kahayag man o kangitngit, gipakita sa mga misalmot ang ilang pagka-creative sa matang tuig nga pagpanindot sa ilang mga sayaw gamit ang mga suga o mga mabulok kung mga kolor. Mananaog ang mga crowd favorites sama sa Barangay Babag nga gisundan sa Buaya, Luok, Pusok ug Ibo. Unang ganti usab ang nasakmit sa Mactan Dynamic Dance Company sa open category. Nakadawat og trophy o cash prize sa mga mananaog. Sa unang adlaw sa street party, nibuhagay ang kaanyag sud sa Hoops Dome tiyang nanggawas sa mga contestants saray na bulak na nga gikan sa nagkanalaing mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu. 14 ka mga maanyag nga batanon ang misalmot sa Indigay ug mipasundayag. Nakoronahang ray na bulak na si Yuvelin Samson nga taga Barangay Luok. Nakuha sab ni Diane Catherine Melgar sa Barangay Pahak ang first runner-up. Second runner-up sab si Cruz Ibanez sa Barangay Mactan. Third runner-up sab si Regine Taneo sa Barangay Babag ug fourth runner-up si Jenny Zabate sa Barangay Pusok. Lingkod na yung I think ang mga kabataan o ang mga kadaguan really have your time sa pagtanaw because this is for you and this is for all of us. So hopefully all of you are able to celebrate what's going to happen and what had happened. Ryan Sorote, News 5. Lakip sa mga lakaw sa mga sakop sa Pontifical Committee ug delegado sa International Eucharistic Congress mao ang pagbisita sa mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gidalitan og mabulokong presentasyon sa CPDRC dancing inmates ang mga sakop sa Pontifical Committee alang sa umaabot nga International Eucharistic Congress diyang ilang gibisita ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kagahapon. Sa mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma, iyang gipasalamatan ug gi-congratulate ang mga inmates kay bisan pa man og ana sila sa sud, nakahatag sila og inspirasyon ug mipakita gihapon og kalipay. Gipahimangnuan sila ni Palma nga unta magpabiling ligon ug isalig ang tanan ngadto sa labaw makagagahom. Dunay nindot nga mensahe nga bisan kami makaingon bahin sa among naadman karong hapuna. Klaro kaayo nga bisan dinhi mo inside the jail, no? Pero we tell the world, bantugan mo kayo bisan dinhi kamo, no? Dunay smile, dunay dance, dunay singing, dunay kalipay dinhi natong tanan.
Gumikan sa mga representasyon sa mga inmates, matod sa representante sa Papua New Guinea nga si Most Reverend Rolando Crisostomo Santos, iyang nakita ang kasadya sa mga naong sa mga inmates bisan sa ilang kahimtang. Mausab ni ang obserbahan ni Archbishop Pero Marini, ang presidente sa Pontifical Committee sa ISC. It was wonderful. I was very much touched. Yes, because of the, there's joy even inside the prison. And I can see them being really not only human, but they are really children of God. They still have faith and trust in God in spite of everything. In their life, they continue to hope, and that is because of their faith. But I really am very happy to see them joyful and being able to entertain and give joy to all of us. Christ has says to his apostles, I am present this is my body in the sacrament, but he says too, I am present in the prisoner. Blessed are those that visit them, because I am there. They are our call to visit, to help them. Sawa pa mamauli, giampuan sa mga relihiyosong bisita ang mga inmates aron magpadayon ang ilang kalig-on sa pagtuo sa Ginoo. Leslie Caminade Vistil, News 5. There's joy inside the prison, Andrea. Mao-gyud. Ako personally naka-witness magid ko ani ilahang mga sayaw no sud sa CPDRC, maka-inspire gid kaayo sa tanan, Glenn. And minute kay no kay it's one of the channels ba nga maka-release sila mga negative emotions. I really believe in the power of art. Yes. Dance is a form of art, diba? So, ato'y congratulate atong mga CPDRC inmates for that wonderful performance. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kinisiglan sa ko. Dagang salamat. Ako si Andrea Patania. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!